O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinilagay po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pizza 14 na. Buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon, natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban, nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maiskutanan karong nga buntaga mga kaigsunan, laing bagyo ang nakasulod sa Philippine Area of Responsibility, ha? Laing bagyo nakasulod sa Pilipinas kaganilang alas 12 sa tungang gabi. Straight to the point. Gipangalan kini og si Josie nga usa na ka tropical storm. Apan gibana-bana sa pag-asa nga mugawas sa magmugawas na dayon sa Philippine Area of Responsibility ugmang adlaw, kining maong bagyo og walay direktang epekto dinhi sa nasod. Straight to the point. Ang ato lang monitoron mahigala ang uwan, ha? Og kumusta man ka? Kini maong bagyo mahigala di pa ni magda og tubig nga dako-dako nga volume. Mao ni ang atong bantayanan mahigala gumikan sa atong pagkatagam na. Ni atong bagyong Tino mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Unya kung inani mahigala karon nagsingabot na mahigala pod ang mga beer months na padayon na pod mga higala ni mauwan-uwan. Di malikayan nga mahinumdom na sagta mahigala sa flood control controversies. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mixed adjustments ang ipatuman sa mga oil companies karong adlaw sa presyo sa produktong petrolyo. Straight to the point. Ang gasolina mo rollback, samtang ang diesel ug ang kerosene musaka. Sugod alas 6 karong buntag. Straight to the point. Magkalahi ni mahigala ilang mixed mga higalang adjustments. Katanig pagtagad lubutaga sab sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kapulisan nagpaabot na lang mga higala sa resulta sa DNA test aron masuta kung konektado ba sa na-missing nga caregiver ang napalgan nga gitchap-chap nga mga bahin sa lawas diha sa Dakbayan sa Talisay. Straight to the point. Atong pahinaot mahigala sa atong kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga ilang tinud-on ang pag-imbestigar ini. In fairness, mahigala sa kapulisan sa Talisay sa mga nangaging mga investigasyon inday ken ilang magyud na solve hinoon, ha? Manghinaot ta nga kini mahigala tinud-on gyud nila ni pag-imbestigar. Gumikan kay kinabuhi ni mahigala ang nakalas nya ngilad paminaon mga kaigsunan nga usa ka patay gilabay mahigala diha ra gyud sa pusod sa syudad sa Talisay. Mabutang man nato na kanala sa sentro inday ken, ha? Lahi man ang mingadto ba ka sa manang nga miadto ka dapit sa kon nga labay dito mga kaigalaan sa hilit-hilit nga lugar kini naa gyud sa Daplins kalsada unsa man ang glabihan naman ang kalakiha. Straight to the point. Kinsa maning na mga tawhana naghimo nini mong krimen. Nya, usa kini mahigala ka bugal-bugal o nakaminos mga kagalaan sa atong kapulisan sa Talisay, ha? Gumikan kay ilabay lang na diha nya, di ba na ordinaryong patayng lawas? Ha? Gichap-chap na mga sukid tigpaminaw, puwilas mga nangaon ron. Sa mga kana nga akong panawagan mahigala sa atong kapulisan, with due respect mahigala sa atong in fairness ilang kapulisan diha, mabtikon man tong mga nisulbad sila sa mga miaging mga krimen. Inaot unta nga kini mga higala nga krimen dili palampaso ni, ha? Daliman ka giputlag ulo na. Straight to the point. Gilabay Daplins kalsada ra. Daganta ning pagtagad rubutagas tuman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Commission on Audit ni Sita sa Kapin, usa ka dekada ng pagkalangan sa pagkahuman sa Cebu City Medical Center nga nigasto na og 1.13 billion pesos ang maong proyekto. Straight to the point. Mao na nakapait may ganang proyekto sa gobyerno, ha? Ug gasto na kong kwarta dugay mahuman. Paita mga sukid ti paminaw taga-tanig pagtagad rumutaga. Kini bitang BRT mga sukid ti paminaw naon sa mana. Kanang bus rapid transit. Sa may nahitabo pila naman ka administrasyon. Straight to the point. Katanig pagtagad rumutaga sa atong pagmanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, Health Secretary Ted Helbusa ni-resign sa katungdanan tungod sa iyang health reasons matud pa.
Straight to the point. Sa kay tinuod nga hinungdan ini may galatagan tanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagbanuban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang defense team ni Vice Presidente Sara Duterte mo presentar og mga testigo sa saktong panahon aron pamatud-an nga tinuod ang Operation Romanov. Ang giingong planong pagpatay sa mga Duterte apil na si Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Tapos ni tagag pagtagad o butaga makigalaan sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang National Bureau of Investigation way nakita nga validated nga impormasyon aron pangitaon ang identity sa hitman nga giingong gikontrata ni Vice Presidente Sara Duterte alang sa pagpatay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Ingon man si First Lady Marcos, Lisa Marcos o kanhi Speaker Martin Romualdez. Straight to the Ang point. ikaduhang witness mahigala sa prosecution ato sa dingis gutag dugang unya mga sukit ti kriminal. In fairness ang mga abogado sa pikas ug pikas okay ra gyud, prebuyag. In fairness pareha ang mga lawyers mga maayo. Pero arigo kas witness mahigala mo na gyud ang pagdaog sa kaso mahigala og di man gyud mahigala sa abogado gyud. Ang pinakadakong faktor ang ebidensya. Og asa dapit mo dapig mahigala ang ebidensya. Tagantanig pagtagad no buntaga mga kagalaan unya kanang direct examination dili na mo sukdanan no kay kanang direct examination ang ni presentar nga abogado mao mahigalay mihimo sa direct examination sa iyang witness nga rin yun na ang testing mahigala sa cross examination o sa mga questions sa mga senators mga senator judges nga mga questions nga surprise mga higala nga mga pangutana kay kini gud mga higalang direct examination pwede man gud na makigalaan nga kinini ang witness mahimo nga nasayod na unsa mga higalay mga posibilidad nga mga pangutana sa iyang abogado nga nang presentar niya. Ang diri amang sa cross wa magud kahibawan ng witness mga sukit di paminaw unsa kay pangutana ha. So muna nga ang sukdanan di agad sa cross examinations ug sama ining impeachment nga mga senator judges pwede mangutana mo na sukdanan. So ato ni tagag pagtagad doon kay kagahapon bida medyo nagkabulingit mahigalang witness. Ya di ka mo ingon ha nga kining maong witness may galakwan. Okay po na nga witness kay ang educational attainment good kwan good ha. Mantig ko masad mahigala pero mo lagi na kung importante gud lagi mosulti kas kamatuoran mo gini pinaka importante. Kay mosulti ka gani mahigala nga lahi magkamuritsing kay gud handa kita. Parang giingnan sa kagahapon mahigala nga unsa man ning kadaghana bang typographical error aning kalakihan. Nganong kadaghang typo error nga dugay naman ning ikaduha na ko ning hugna ning impeachment ni Sara Indaykin. Ang una mahigalang kasong impeachment gidismiss man to karon ikaduha na ko ni. Nya wa gid ni balik-balik kag basa ng affidavits kana mga attachments. Unya pag himan-himan pa daghan mga typo errors mo na nakaingon may gala si Chis Escudero kagahapon ang presiding officer unsa man imong affidavit dunay typo imong affidavit astang sampina dunay poy typo. Unya ang demeanor sa witness mabuod yun nimo taon nga duko-duko gyud taon siya. Ato niya tagag pagtagad do buntaga may galaw para mahuman ang cross examination. So far mga kagalan bida. Unya kuno nagahuman mahigala si Sulaika Lopez mo ilang i-presentar o uban pa. Well, in fairness sa prosecution at mahibaw ha sa sunod nga mga witnesses basin na apagyulain nga medyo hugot-hugot ba. Kay kagahapon nastagod si Erwin Tulfo dahil ingon nga unsa man inyong kaso dili hugot. Termino mahigalang gi-file nga kaso sa DOJ giuli sa DOJ. Gibalik mahigala sa Department of Justice kanto sa NBI. Gilalisan pa mahigala ang pulong nga revised affidavit. Revised affidavit objection kay nganong nganlan og revised affidavit. Sus karon mahigala naaman sa dokumento nga gibasa mahigala nga ang terminong gigamit gyud revised affidavit gyud. Tagadari pagtagad do butaga mga higala no. But in fairness, ato man mga brother lawyers, ang pikas pulos mga maayong abogado ha. In fairness nila mga kagalaan. Ari magka problema gyud kas witness kung kinini ang
maayo ka abogado speakers, maayo ka abogado speakers nya ang imo mahigalang ebidensya medyo alanganin yun. Diha na yung laay. Katali pagtagad robutaga sa Batuman usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Kini point. kuban pang mga iskutanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sukbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag,